bahin sa ato ang panerbisyo sa ato ang Halangdong Gobernador Aris Amintado, kami dire sa barangay Tanghaligi. Nagpasalamat yun mi sa iyahang walay puas na paghatag og tabang namo financial assistance sa among mga gipanghangyo kaniya. Naagyod iyahag yung gitubag ang amo ang mga gipanginahanglan. Og kami sa barangay Aris Tanghaligi, dako kayo namong pasalamat nga niagyod ang amo ang gobernador. Wala yun mi niya kalimti, niagyod ang iyahang tabang namo sa among barangay sa panahon nga kami manginahanglan kaniya.